Sa umaabot nga Enero 14, sugdan na ang trial run sa kausaban sa trapiko sa lungsod sa Minglanilla. Diin ipatuman ang no left turn o right turn only scheme isip solusyon sa problema sa trapiko didto. Ang maong solusyon nakabot atol sa pagigtigom ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa mga kadagkuan sa Department of Public Works and Highways kon DPWH ug mga mayores nga sila si Talisay Mayor Samsam Gulyas, Minglanilla Mayor Elanito Peña ug Sinaga City Mayor Christine Chong kaniadtong Disyembre 29. 12 ka intersection sa lungsod sa Minglanilla ang siradhan kay kini maoy usa sa hinungdan nga nakahatag og problema sa trapiko didto. Dili na maka-left turn ang mga sakyanan sa Upper Linaw, Tilano Market, Corner Backing, Corner Atyang, Belmont, Velpal, Upper Pakigni padung sa Tubod, Lower Pakigni, Upper Tiben, Lower Tiben, St. Cecilias ug Springwoods. Adunay upat ka cruising intersection nga magpabiling abli diin tugutan ang left turn ug kini mao ang Tungkil, Tungkop, Kalahuan ug Poblasyon. Laing upat usab ka intersection ang pilion sa DPWH diin tugutan ang U-turn nga adunay 60 metros ang distansya sa matag usa aron malikayan ang pagdagsa sa mga sakyanan. Kini mao ang Inahada Road, Anjo World sa Webridge Abono Corner ug sa Sisters of Mary Boys Town Complex. Matod ni Garcia nga mas maayo kung mutuman unta ang katawhan sa bag-ong polisiya alang sa kasulbaran sa trapiko. Whatever we believe would ease the situation, we implement it. I realize nga every time ang katong mga na-inconvenience mo'y pinakasaba mo yaw-yaw. But magsige kag yaw-yaw is not going to solve anything. In the end, it really has to be the greater good for the greater number. Kung medyo nalayuan ka kay mo U-turn ka, duha mo ka buok, tulo mo ka sakyanan, kay gusto gyud ka mo diretso gyud ka o cross para mohuwat ang 200 kasakyanan nimo. I think that's not fair. Gitahasa ni Garcia ang engineering office sa Kapitulyo pagpalit og mga barriers o bollard nga ibutang sa kadalanan isip alis sa mga intersection nga siradhan aron dili na gayud muliko ang mga sakyanan. Kita mga Sugboanon maguna-huna ta sa uban. Of course, ang atong kaugalingon importante. Pero ato pod huna-hunaon nga kining atong aksyon pila man pod kabuok ang mahasol tungod lang kay aron ako di mahasol. I'm willing ako'y mahasol. Basta lang makahatod ta og benepisyo sa uban. I just hope na by example masunod sa unta na sa uban. Magtagbo pagbalik si Garcia og mga opisyalis sa DPWH og sa tulo ka mga mayor aron planuhon ang track ban sa dakbayan sa Talisay, lungsod sa Minglanilla ug syudad sa Naga Stretch. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada.